Kini sa tong DYHP sumbunganan na portion ning kagabion karon taliwa nining paghulga ni bagyong Tino mga kasama apan di atay patalinghugan nga bisita alang sa usa ka pasyente nga 28 years old. Iyang diagnosis na nagsaon kaayo nga sakit, autoimmune disease nga nagsugod ang iyang balatian ni atong Mayo karon tuiga padayon in and out sa hospital nya karong bag-o baguhay lang ni discharge sa hospital apan doon na pay mga laboratory alang sa follow-up check-up. Karon din sa to si Bianan ang inahan sa maong pasyente o ang iyahang ang bana nining pasyente nga tagaming Ganilya. Ato karong hinabigon para sa atong panag-uban sa DYHP sumbunganan ato mapaminaw ang ilahang problema karong gabi una. Mayong gabi, welcome sa DYHP padiol sa microphone. Ang pangalan palihog Agripina. Agripina. O pilay edad 65. 65. O asa man ni sa Ganilya inyo nay? Bayong. Kuan na siya Kadulawan. sa Kadulawan. Oo. Ang imuhang kauban karon mo ni imuhang umagad. Ang pangalan? George Caparas yan. George Caparas. Oo. So si George Caparas ang imuhang asawa. Ang pangalan? Mary Grace Caparas. Mary Grace. So mao ni siya ang pasyente. Usa may gibation ay niano kay kamo nag-uban. Usa may iyahang mga simptomas? Permero jud na ma'am luya siya niya. Nag-anam na jud siya ka week ma'am ba tong sa kuan niya diyon nagpa-check up me. Kay di naman siya katulon, di naman ka siya katulon gud atong panahon namba kanang mo laway niya pagkaon niya nidaot na jud siya ma'am ba. Moto ma'am nga gi-refer mi agi kami San Lucas, ni-refer pero 1 month pa after ma'am wala siya nadali ma'am ba kay tungod sa wala tay kay kwarta ma'am ba. Gi-refer mi niya sa kuan ma'am dia sa Perpetual ma'am. Nya pag abot na mo sa Perpetual ningo man ditso ang doktor nga i-admit jud siya kay luya naman siya ma'am. Nya kaduha sa siya pag abot sa pag-admitting ma'am nya. Kay dili na siya kaginawa ma'am kuan na siya kanang gitabang siya gichub gud siya ma'am. Balik kaduha gud siya gichub. No, kay tungod sa iyang kuan kanang gibati na ma'am ba nga na nakadani paluya gud ma'am kay wa siya tarong kaon ma'am. Dili. Tungod sa iyahang gibati, no? Sakit niya. Pero kabuk iyang mga anak? Duha ka buok, ma'am. Duha ang pangidaron? Ang kamagwang ko, ma'am, is 7 years old, ma'am. Niya din ang ikaduha kay 3 years old, ma'am. Sa ato pa. Nakagawas naman si Mary Grace. So, nararon sa inyo ang Pinoy-anan di sa Kadulawan. Nalipay lang taon mo yung mga kuan. Pero luya pagyapon siya, ma'am. So, usama iyan dugang paginaanan ipaduol sa microphone para kuan, maklaro kanang, yang kuan ron niya, ma'am. Kanang, ya mga tambal. Maintenance tambal niya magsige pa may adto sa Perpetual palagi ma'am yang kuan check up niya ang amo pong dako pug nga problema pud ma'am kay napa may bayranan sa doktor admit ana nung gito siya nga balikar ako ninyo dire importante nga kay ang among bill good ma'am is naabot yung hapit 300 kapin ma'am kay usa ka buwan yung kuan ma'am niya nangay gid mga hinabang gid ma'am para maka kuan gid ma'am kay di man siya bayad. Di man siya pwede sa kuan kay di nga man doktor di siya pwede sa kuan kay iyang sakit ba sa iyang sakit ma'am dili siya pwede nga daghan siya kana ma-expose siya sa tao kay kuan man isa iyang sakit sa to iyang diagnosis myasthenia gravis autoimmune siya disease na siya mag double exposure iyang pananaw. Mao sa iyang kuan niya mugamay ang pikas mata. So 28 years old no? O sa may paginabuhian nimo karon? Karon stop ko ma'am pero sa una kuan mga 2 months na jud ko wala kuan ma'am kay nagbantay ko. Nagbantay ko sa akong pares ma'am kay lisod bang pod kay biyaan pod ma'am. Sustilan pod. So kuyog nimo ro imong mama no, imong mother-in-law. Kapila ni nimong anak Nay Agripina? Ikaunom. Kamanghoran ni dili pa. Dili. Oo. Swastilan. Pero dugay na mo nga na minyo di ay 7 years old naman yung mga kamagwangan, no? So mga kuana almost mga 10 mga 10 na siya. Sige dito maglangay sa to paraguban karon sa DYHP sumbunganan sayod gyud ta ang ato ang panahon karon ang atong sitwasyon no ang ato ang katawhan
lain-lain gud og mga giatubang, lain-lain sa nga mga priorities, pero gumikan kay inyo ha panginahanglan man sad gud ni mao na nga gihatagan gyud atong higayon diri sa atong panag-uban nga makapadangat mo sa inyong katuyuan karon. Nay, go ahead, unsa may panawagan nimo hangyo sa ato mga sukintig paminaw? Mahangyo unta ko nga tabangan unta mi sa amo problema. Nga kisan tao nang malumo og kasing-kasing iyan tamin tabangan kay wa gid taon mi mahimo. Pobre kay mi taon. Ako taon manahi ra gid taon ko sa mua sa balay. Kung naay tahi makatahi, kung yun aron mingaw ma'am, mingaw kayo wala joy mahimo. So usa man ay imong gipanahi? Kanang mga uniform. Naam ko'y amo. Ah. Hatdan ra ko sa balay. Nya, mauro sa taon na among panginabuhi. Oo. Nya, kumbana na araman na nag-umara man gid na siya. So sa giing sa giingon niyo ganina nga off air nga dako-dako mog nagasto kay ang mga laboratory lang daan o kato mga panginahanglan labi na ang tambal. Sa mas katong imong giingon ganina nga ang tambal nakasuy magpalit og 80,000. Oo, kay gipaspasan man siya ma'am kay mo mutabak maka tabang sa iyang sakit ma'am kay in crisis may niya in crisis na gud siya ma'am. Oh, Dili mao ni ba? stage 5 na siya ma'am, dili na siya kuan man tungod sa kadali kay tungod sa wa siya kaon tarong niya kuan. Wa siya kaon niya. Diyon gi-inject pud siya didto sa kuan gi-inject man gud to siya ma'am niya. 5 days to siya ang require sa doktor ma'am, pero dili wala na jud may kwarta gid ma'am. Wala na jud, wala na mang magpautang na mo ato ma'am ba. Susilan. Sud kaayo ma'am niya. Iyang vial ma'am is tag 21,000. Unya upat ka vial sa kadlaw. Sus, Ginoo ko. Nya, ikalima man gamta to ka adlaw ma'am. Ang ubuhaton siya niya wala Buhaton naman ang jud ma'am. tanya. Wala na may magpautang na ma'am. Pastilan po. Likay naman po no. Sige, George, sa imong panawagan karon na unsay hangyo nimo sa itong mga sukintig paminaw? Unta nga karon panahon na nga kuan matagaan ning taon may hinabang bisag ginagmay lang nga kinasing-kasing ba nga Ginoo lang yung tayo mag igo ninyo nga mobalos ninyo sa kuan kamaayo ninyo nga kinasing-kasing lang nga hinabang yung taon maluin taon mo. Mga kasama, inyo nabati si George ug ingon man ang iyahang mother-in-law nga si Nanay Agripina. Ang ilang panginahanglan mao nga tambal para sa pasyente nga 28 years old. Bago highly na discharge pero dako-dako gud sila panginahanglan sa financial gumikan kay medyo mahal-mahal man pud ang maintenance ni aning Mary Grace. Ang diagnosis katong autoimmune disease nga ingon gali nga nasa stage 5 kinahanglang madali o luckily uban sa ato ang labaw makagahon usab no sa paghatag og kabaskog na discharge sa ospital apan doon na pa yung mga follow up check up og tambal nga pagaimnon hangtod karon unya sa ilang panginhanglan medyo sa usa ka buwan pila may estimate nga mapalit niya na inyong maintenance karon maintenance ni Grace. Bibi ko ka estimate. Makaabot ka hag 20,000 nga panginhanglan para sa iyahang tambal. Oo, kay ubay-ubay pa manggod siya kanang kuan gud mo wala pa siya kanang wala pagi us-us pa iyang mga tambal. Oh, delete ko ka estimate sa iyang kuan niya. Karon pod November 7 i-chase kuan siya kay sa iyang ubo ba. Sa iyang ubo pa na iyang ubo. Pneumonia mangusad siya. Oh, pulmonya siya. Ah, Mo di pneumonia siya po. kaginhawa. Di siya kaginhawa. Pero ka naglaway-laway sa iyang baga mo ba na lumos. Kalumos tam gud yang kuan baga gud mo. Sige, mga kasama lang sa inyong kasing-kasing at tabang sayod gyud ta ang inyong mga kasing-kasing na karunay nagpaminaw ang inyong mga huna-huna karunay no nga nagpaminaw usab sa kalisdanan sa itong mga isig kaingon at mga isig ka bisita nga moduaw diri sa DYHP tuod man ang ato ang mga pagpangandam karon sa Baguio apan hinaot nga ato pod nga ilakip sa ato ang pagtabang kini ato nga bisita karon nga tagaming ganilya nga tabangonon sad kaayo ang sitwasyon sa ilang kahimtang karon aron mapalit ning tambal para sa iyang asawa. Nay duha ka mga anak unya ang trabaho gali nimo kani adto George unsa to asa ka nagtrabaho? SG ba security guard. Sa security guard. Oo. So naundang sud sa duha na ka buwan. Duha na kapin ma'am.
Oh, duha na. Aon sa tarod sa mo duha na. Oo, mag-November Tres- naman to. five. November naman ta. 5 September pa may dito gud sa kon. Oo. So silan po no, taod-taod na sad ang lanat. Di Ingon pa pwede ani nga, kabiyaan pa gud siya, ma'am. way laing gisaligan. Sige, magkasama lang sa inyong tabang ato ang GCash number nga ato ang gi-provide para sa inyong tabang. Bisan man gud og piso, bisan og 5, bisan og 10 pesos nga magahina nato ning ato ang bisita karon, bisan sa atong pagpangandam makapalita diha og ready to eat food para sa atong mga pagpangandam nining pag-igo sa bagyo, epekto sa bagyo apan hinaot nga magahina lang gud gihapon nato out of your generosity o sa inyong kaayo mga kasama. Bisan pa man kung matag-usa nato dunay panginhanglan apan makaluoy masad kaayo ning nidangop nato karong gabi una og hinaot nga atong patalinghugan pinagi sa inyong kinasing-kasing nga tabang mga kasama. Atong GCash number 0991 207-9880. Pangalan na Aida Tampos. 0991-207-9880 mga kasama. Pero galing walk-in donation dahil sa itong Sibianan Capital Central Hotel Escario Street, Capital Site, Dakbayan sa Sugbo. Pero galing walk-in donation. Apan kung mas pabor ninyo labi na kay uwan-uwan, ihulog lang sa GCash sa inyong tabang. Maginagmay man na. Apan sayod kita karon mga panahona maginagmay man madinag ko man nga amount kun ato ganang matigom dako nagagayon na og kaabtan labi na sa panginahanglan nining ato ang bisita karon. Sayod kita nga sa inani nga sitwasyon unta na lukop-lukop naman nila duol ang mga government offices nga posible makatabang nila unya na hatagan na silang assistance karon sa ilang pagpaningkamot gumikan kay personal man nga pagpaliton ang katong tambal isip maintenance wala nga nidangop gid diri sa atong Sibianan ang ilaong taon nga sitwasyon matod pa yung taon ni George nga ilalagyong tungahon ang ilang schedule karon labi na kay karon ang pizza nya sa unta man na atlan man gyud nga adunay nagdanga-danga nga bagyo nya lisod man sa kaayo no nga ato lang balibaran og dili papaulion lang muna ako nga mao biyan inyong katuyuan importante ba Ani gyud kay schedule man gud mo niya basi niya ngingon niya ba schedule is schedule pa na maabot gyud oo lahi na sa itong adlaw inyong schedule pod inyong patabangan pod tinuod gyud na inana kanunay no ang pagserbisyo sa DYHP nga hatag-tag mga schedule based assessment ug evaluation nato kaganina bisan pag uwan-uwan daghan kay puntay mga bisita nga atong gipatalinghugan sa atong complaint and legal action off-air nga tulumanon apan ugma among i-announce nga dili ta man dawat og mga bisita ugma ha mga kasama kay tungod sa bagyo unya para sa yung safety lang sa nga stay indoor dili maglakaw kung walay importante gyud gali stay indoor lang sa samtang ugma base sa forecast masinati nato no mabatyagan ang epekto sa bagyo. So wala lang una tay complaint and action center ugma sa dili sa DYHP aron safety tang tanan safety sad mo diha mga kasama. So wala lang tay gitugutan nga moanhi sa atong Sibianan aron makapangayog legal advice aron sa inyong safety. No, ang maong kamanduan usab ang maong advisory pinagi sab or gikan sa atong station manager sa DYHP Attorney Rufil Banyok alang sa kaluwasan sa tanan nga katuoban in taon nga mobiyahe og layo moanhi diri aron mangay og tabang legal advice ug uban pa nga form sa tabang no ato unang isuspenso temporarily gumikan nining ato ang sitwasyon sa pagkakaron. Ato nga balikon mga kasama ato gipatalinghugan karon pastilan unta ato makaingon gyud tag bahal unta ato sa kapobrehon maantos raman maka lungag raman tag ginagmay makasud-an raman tag pinubre pero ingon ani nga sakit nga pung panila ha although dili ato pahinauton pero yung taon sa man klaseng sakita nga pagkamahal mas mga tambal ani no so may katong sitwasyon na gud ma'am gitabang nam gud siya ma'am niya need niya makuan gid yang lawas man ba nga mo to ma-recover makasugako dayon bayal niya mo to inject niya nga kuan niya ma'am so mo na understandable gyud ayo no ang sitwasyon nining usa ka bana no nga nangayog tabang para sa iyang asawa duha ilang mga anak 7 years old ug 3 years old nakita diri sa DYHP kamo diha mga sukin di paminaw sayod gyud ta unsa may mga preparasyon nato matag usa unsa man say ato mga gipaglalaanan gigahinan sa ato ang budget apan
Padayon ta sa ato ang paningkamot nga makatabang sa ginagmay nga mapamaagi siguro sa uban nga tigpaminaw nato ug doon na magali grasya nga nadawat karon mga panahona adto naghapoy blessing sa ikapaambit dili magsakit dili magsakit ang dugan or dili supak sa kabubuton kuno galing upada og tag 10 pesos piso wala dyan 5 ay problema, ma'am. 100 50 pesos Dako na ka nagtabang na mo, ma'am. Dako na ka nag-ikatabang, oo. Pagkuhan na mo dito sa ospital, ma'am. Kinasingkasin lang bahala lag nga kuan kay katong pag-adto sa ospital na mo kay ang receipt na kuan mo gano'n replag na may dito sa ospital niya. bali. Ang mga Di na mo resita makakuha. dili na pwede, ma'am. Dili na o sila pwede tumaw nga. sa imong hunahuna ato sa dihang halos wala kay maduulan lain padiol sa microphone sa imong gibati atong halos wala kay maantuan. Oo, kay katong sitwasyon na good, ma'am, kay kanang wala na mo sugot na mo ba to pa kanang ngutang og kwarta nanguan na mi ato sa among nga friends Facebook, ma'am, nga matagaan taon mi nga ginagmay taon, ma'am, ato resita niya din iyang mga laboratorio mahal man good kayo nang kuan na good na, ma'am, kay private man siya, ma'am. Mahal kay siya yang kuan. So maingon nato no nga ang inyong gipasaan karon dili gud lalim gumikan sa pagsagubang kung asa makapalit og tambal labi na ang pagpangandam nining bagyo. So ang priority siguro ninyo kanila lang mga tambal. Importante na lang naray malungag. Doon na lang makaon. Naay saging kamote din ha. Magkasama atong i-appeal sa atong paghatag sa yun kasing-kasing nga tabang kining mga nagpatabang nato karon gabi una nga dinangop diri sa DYHP mga kasama sama sa ato ang commitment kanunay nga makapangalagad sa ginagmay mga pamaagi karon bitaw ang gabi una niingon ko kanila nga ato lang suwayan atong testingan kay bawo gyud lain ang priority lain ang giasikaso gikabisihan sa ato mga sukintig paminaw apan daghan gyapon kay sa mga sukintig paminaw nga ni respond nga mas gipili gyapon nga maka-impart sa ilang tabang gumikan kay wala may bounded o wala man sa limitasyon ang pagtabang wa man sa nagkinahanglan nga kana gyud wa man tay gisitar nga amount apan ay inyo kasing-kasing nga pagtabang mga kasama daw ko na po nagkahupayan 1,000 2,000 baka ha makapalit-palit na gyud na sa inyong panginahanglan karon oo sayod gyud ta og marigiingon nga wala ay daotan kun galing ato ipatigbabaw kanon ay atong pagkamanggihatagon nga kasing-kasing. Let's always be kind samtang kaya sa atong mga kasing-kasing o kaya sa atong unahon o kaya sa atong bulsa nga nagtabang tanga walay kapinkulang kabubuton kundi ang pagtabang sa mga higayon karon mga panahon na nga kaya gihapon ni tabang. Let us reach out sa mga bisita nato mga kaigsuunan nga sayod gyud ta at this very moment naa sa ilahang kalisdanan labi na inubanan pag gyud aning epekto ng hulga sa bagyo apan maginampuay gyud ta importante ato maayong panglawas ka piskay ka baskog kanunay kita ka nagpaminaw karon nga na atong pamilya kompleto na atay maandam nga pagkaon apan atong lingion sa atong mga kaigsuonan nga sama sa dili atong gipatalinghugan karon ang pasyente nga si Mary Grace nga dunay autoimmune disease nga giingon pa sa iyahang bana nga stage 5 ang iyahang mother-in-law nga ayang gikaoban karon nga manawagan pasilan bugat kaayo apan sige na lang yawat sa inyohang pagdangop diri sa DYHP yawat sa kasing-kasing nga pag-atubang namo di akaninyo o pagpadungog sa inyohang tuyuan na kuan-kuan na lang po naginagmay unsa man ka bugat ang inyong gipamati karon pinagi sad sa tabang sa ato mga sukintig paminaw. Ato balik ko na itong GCash number gi-flash karon sa atong screen under Aida Tampos na 0991-207-9880. Salamat ta kay balik na ato ang GCash gumikan kay November naman na exceed man ta ato last month gumikan sa ato ang Oplan Tabang for Northern Cebu apan nibalik na ang atong credit limit kay nisod naman ang November. Dayon kay salamat ha sa inyong paggahin og tabang para sa ato ang bisita karon daghan kayo ng salamat daghan gyud kayo salamat sayod gyud ko ang uban priority asa tay kapalit og bugas karon malitag tubig malitag sudan apan salamat kaayo sa pag-apadangat sa inyong tabang bisan pa man og kada usa nato dunay tay panginahanglan apan mas gipili gihapon ninyong motabang taliwa sa atong atubang karon nga challenges mabagyo man o ma-personal nato nga mga problema apan dikan kayong salamat sa inyong tabang 500 pesos ikan sa 8199 salamat kaayo sir ma'am thank you kaayo sa inyong tabang
20 pesos 9087. Usa ka katos ka pesos 1534. 500 pesos 0464 para kay Mary Grace. Salamat. 100 pesos gikan sa 0994. Salamat kaayo. Ato gibasa karon mga GCash ending numbers lang ni para ato sa ma-recognize nga mao ni nga ni sulod. 500 pesos GCash from BDO Unibank with account ending number 3155. Daghang salamat. 9 pesos, salamat kaayo. 0200. Salamat kay sa iyong tabang. Mapiso man na, bisan pa nagma 5 mapiso apan kana dako gagahapon kay nag-ikatabang sa atong pagtigom karon aron makapalit og tambal para ka Mary Grace. 1053 50 pesos. Usa ka gatos ka pesos 0601. 75 pesos 8722. 100 pesos 6507 gamayng tabang. Salamat kaayo. 50 pesos gikan sa 0862. Get well soon and God bless you. Salamat. 100 pesos 0230. Daghang kayong salamat. Mga kasama itong GCash number karon nga gigamit 0991 207 9880. Atong balikon 0991-207-9880. Unya, ang pangalan nga mutatak diha, Aida Tampos, mga kasama. Muna itong GCash number, atong gigamit karon sa itong panawagan sa DYHP Sumbunganan. O gadagan kayong salamat sa inyong pag-respond sa ato ang panawagan karon ha. Sayod kita. Ako sulti kita nga sus karong panahon na lain nga hulga ang ato ang giatubang pero mapasalamaton gihapon ta nga intact ato mahal sa kinabuhi. No, wala ta giatiman, wala ta gipainom og tambal, wala gi maintenance. Sus dako na kanang butang nga atong angay kapasalamat. Diba, George, siguro ikaw makaingon gyud ka nga bahala mag-antos sa kapobrehon. Mao tinuod gyud na mamay para magka kuan lang atong pamilya kan buo lang ta ba wala lang sakit man ba. Mao gyud na akong ginaampo sad sa Ginoo gyud ma'am. Kanunay gyud nga ginatawag gyud nako siya nga kuan taon no. Salamat sad bi mo dire ma'am nga padong namo dire nga wala may naon sa sadan kay kuya ang uwan na biya man pagikan na mo dito. Salamat sad mi nga nimo sad ma'am. Salamat sad mi nimo nga na kuan mi karon dere sa Sibianan nimo ma'am. Unta to kung kaya pa lang sad nako nga og di pa lang kayo dako usad kasamang kasamang jiro paginahanglan ato dalang to paitaag pa maagi mga ginagmay nga ato matunulan pero pag-assess nako sa inyong problema murag dako magyud ni. Mao na nga ako lang gyud nga gipaabot para sa tong tulumanon aron madungog pod no nya sa mas gingon ako ganina nga sige lang ato lang suwayan kay sayod gyud ta ang Ginoo wala man nagkuan nato no nagtan-aw mag gina sa nato kanunay dili mata niya pasagdan para lagi matag higayon nga mag on air ta or kami diri sa among program mo hangad gyud ta nga gyud ta giya at the same time nga giyahan na ato ang panag-uban kanunay ato ang mga donors nga i-bless kanunay no sa ilang paningkamot nga makapaambit kami sad nga naa diri na nagdumala nining program nga hatagan sa kadasig og kalig-on no panglawas mayong panglawas bisan pa matud kasama Jerome nga ato mga kaubanan diri sa DYHP ubo sipon trangkaso ang ipang sinati gumikan sa itong balik-balik sa Oplantabang sa Northern Cebu pero ako nakaingon gyud ko kasama Jerome personally nga Lord salamat kaayo kay kapila ko nagbalik-balik kami ni Idol Boyki at mga kaubanan pero gitagaan sad kog mayong panglawas og kabaskog o klaro nga pahuway ingon ana no di na nako isugid pero ingon ana kasing-kasing nga tabang sa DYHP makaingon gyud ko sa testament gyud sa kaayo sa atong labaw makagagahom no basta importante nga na ang kakugi na kinasing-kasing nga tabang bisag pobre pero importante nga kay bawasan ta nga mo paambit. Okay, sa hanggang salamat 300 pesos gikan sa Metropolitan Bank with account ending number 0178. 200 pesos gikan sa or 100 pesos gikan sa 0919. 200 pesos gikan sa 2680 para kang Mary Grace. Dagan kayong salamat. 200 pesos gikan sa account ending number 5022 or ending number 3582. 500 pesos gikan sa 5868 Mary Grace nga naay autoimmune disease. Salamat kaayo.
Salamat kay mga kasama sa kasing-kasing nga tabang gumikan kay paingon na mag alas 6 pasado na unya Mingandilia pay ulian apan may papas 500 pesos account ending number 2967 dagan kayong salamat. Mga imi contact number ni Mary Grace kay pasin makapadalami pinagi siguro ni sa Palawan o sa imuha lang number siguro kung doon mo padani mo Kanang kuan Palawan ang uban magdudwalay GCash or imo na lang contact number contact number kuan sa 09 09 91 91 229 229 5476. 5476. Atong balikon ha 0991 229 5476. Atong balikon 0991 229 5476. O alang sa gusto nga mo communicate or personal diyan ninyo pwede ra mo kontak ha kang George Ambana ni 0991 229 5476. Kamo nalay communicate o niya amang hinaot lang pud dang katong tawag related ra pud no sa panawagan o katuyuan karon ni George para sa iyang Mapareha tong asawa. kuan na tong last kay kawat among kuan man ba sa GCash gi-login sa Ayaw jud mo paghatag o kana mga OTP or mga Bro, gihak siya Silvi ma'am katupag mga tabuan Sus, ba pastilan. gihak ma'am ba kung lisod ba gani kay mi balik 5 mil gyud tanan mo. pastilan. Lisod ba gani kay mi Ginoo lang gid hinabang to ma'am gihak ang kuan naghatag isuon. siguro may Wala, mo ma'am. na click. Wala siya ma'am nibong na siya ma'am ba nga daghan kayo UTP nga mo kuan niya daghan kayo Basta ayaw mo pag-click ha. Sige, ato nga padayon 0991-207-9880 mga kasama. Okay, as of alas 6:37 karong gabi una ang atong ang GCash diri mga kasama. Ito natigom sa atong panag-uban 7,622. Salamat. Dengan kayong salamat sa tumasok kita paminawisan pa man sa kapiki sa atong oras sa ato ang panahon panagkatigom gihapon ta nini mo ang kantidad ay inyong mensahe karong gabi una George. Daghang kayong salamat ninyo nga Ginoo lang tayo mag mobalos ninyo bisag dili ta ig-unsa apan inyo gyapon may gitabangan daghang kayong salamat ninyo ang kanunay na nagatan-aw ang Ginoo ninyo. God bless kaninyong tanan. Kayong salamat. Sige Nay, go ahead Nay. Daghang kayong salamat sa nitabang namo. Kay bisan tuod og dili ta kaliwat nitabang jud mo namo. Ang Ginoo ra jud nagbalos ninyo. Daghang kayong salamat nimo Ma'am Aida. Uy, isa pa Nitabang ka yan. namo karong adlaw jud. Yatubang jud binimo bisag gawan-uwan. Wala problema. Inana man kita diri sa Pasalamat jud DYHP. minimo nga gitabangan jud mi diri sa DYHP. Sige. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw ug pagsalig sa DYHP. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP number 1. Mga kasama daghang kayong salamat kaninyo mga sukin tigpaminaw lain na usab nga pagmatuod nga bisan pa man sa challenging times kada mga panahona sa mga higayon nga gisuwayan ta doon naman tayo giatubang mga pagsuway apan way pagsuway nga ato ang gibatyag gumikan kay naamo mga sugintig paminaw labi na sa ito panawagan dili sa DYHP Sumbunganan ang katigom tag 7,700 pesos. Daghang kay salamat sa inyong tabang 7,722 ug kining tanan among gipasalamatan kanunay diha kaninyo inyong tabang kinasing-kasing sa ato ang bisita karong gabi unay. Daghang kay salamat. Nagpadayon nato ang commitment sa pag-alagan gumikan kay naamo diha nagpaluyo kanunay kanamo kamo tinuod usab nga number 1. At ang partner sa Master Control